Ako si Mercedita Estoco, isa ka naka-trainees sa Kabasalan Agricultural Training and Assessment Center Incorporated sa production of high-quality inbred rice and seed certification in farm mechanization sa scholarship program ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Extension Service Program. Kaniadto sa bata pa ko nga aduna na ko'y hilig sa agrikultura. Nagpuyo sa usa ka gamay nga baryo nga ilhan ko sa dili matarog nga determinasyon sa kontribusyon sa paglambo sa kalidad sa produkto sa bugas. Niadtong ming-apil ko sa training sa FFS or Farmers Field School nga usab kini kabulawanong kahigayunan alang sa among mag-uuma nga makaangkon sa kahibalo ug kahanas nga gikinahanglan aron makaugmad sa taas nga kalidad nga inbred rice o certified seeds. Taliwala kanila nakahigayon usab ko nga makakaton bahin sa mekanisasyon nga agrikultura usa ka yawi nga aspeto nga labi nga nagpauswag sa kahusayan sa mga pamaagi sa agrikultura. Sa pagbansay, istrikto ug lisod, naglakip kini sa pagsabot sa siyensa, luyo sa pagtikad sa humay, pagsanay sa taas nga kalidad nga inbred rice, ug ang proseso sa sertifikasyon alang sa binhi. Naglakip usab kini sa pagkat-on bahin sa labing bag-ong makinarya sa agrikultura o giunsa kini magamit nga epektibo sa umahan bisan sa mga hagit. Determinado ko, gigugol nako ang daghang oras sa pagtuon, pagpractice o pagsulay. Nagbunga ang among paningkamot ug kapugi sa dihang balampuso nakong naugmad ang batch namo sa taas na kalidad na inbred rice. Ang mga liso, sertipikado alang sa ilang mas taas nga kalidad ug ang mga tanong nagsugod sa pagtubo sa tabang sa bag-ong makina nga akong nakatunan sa pag-operate. Maong dako kaayo kog pasalamat sa Kabasalan Agricultural Training and Assessment Center Incorporated sa pagdawat nako isip magtutuon. Nagi panguluhan ni Ma'am Marilio C. De Leon sa among trainer nga si Sir Jerome M. Javier nga nagdugang o kaalam o insaktong pamaagi sa pag-uma. Sa TESDA sa Zamboanga Sibugay nga gipanguluhan ni Provincial Director si Sir Engineer Alan Kip Bakatan o sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Extension Service Program nga maoy na sigmugna sa nahisgutan nga programa sa usab kini si Mrs. Mercedita Estoco ug daghang salamat sa tanan.